Na human na gyud ang piniliay. Kani panahon na ni nga sa makausap pa, paghiusa ta, kunya diha mismo sa atong paghiusa, kitang tanan maningkamot alang sa kaugmaran sa atong komunidad. Pero dili na to ikatago ang kamatuoran nga kanunay pipila nato nga dili lang may suporta kundi milaban gyud ta ug mitabang gyud ta sa atong kandidato. Ug usa siguro sa mga hinungdan tungod kay gipasaligan ta, no? Nga kung padag-on ta pohon sa panahon sa piniliay, tabangan ta. Isuod og trabaho ug katagaan ta og kanang pabor sa mga butang siguro nga dugay ra natong gipangayo. Yan. Ug galing lang kay kuwang tag taos taga munisipyo, no, ug asa pa diha mo na nga kirong higayon na posible siguro nga matabangan na kita o mo na nga nadasig ta sa pagtabang nila nitong panahon sa pagpangandam sa piniliay. Mga binatang kaigso, nagisgot ko niini kay ingon usab niini ang goal sa kinabuhi sa pagtuo, ang atong pagkamatinud-anon sa kasuguan sa Ginoo. Walang ta maningkamot just to please God or kanabang pagpakita niya nga iyat ang katauhan mo nga musunod ng kita, kundi nagpuyo ta sa kinabuhi sa pagtuo tungod sa rason sa pag-angkon nini gitawag nato kinabuhi nga walay katapusan. O kining maong butang bisan pa siguro unsa nato ka banlungon o pagka punos kahuyangan apan kitang tanan nangandoy nga makaangkon niini dito sa gingharian sa langit. O sa makausap pa kini nagpahinumdom kanato sa kadako siyang bili niini nga worthy nga atog yung paningkamutan tungod kay sama sa gingon ni Kristo walay makakuha niini kanato once gali nga maangkon nato ni, no? So unlike sa mga butang nga gitagaan nato og bili nining kalibutan na like for example bahandi na bisan sao nato tigom ug daghan man gyud siya pero kung matsambahan kag kawatan o mahurot man gyud na, no? O gitigom-tiguman nato nya dako-dako natag tinigom ina sa kalit lang dihay panginahanglan sa pamilya tungod kay siguro dihay disgrasya o nasakit nahurot gihapon ang atong gipaningkamutan o kanang gitawag nato kaalam, no? Bisan pa siguro unsa ta ka-equip pagkakaron pero sa mga panahon gali maabot tas katigwangon di na usahay nato mahinumduman, no? Kay na magyud ang gitawag nato og kalimot o kanang skills nato, no? Nga nakapahimo natong kuyaw siguro sa katalingban o inila tungod sa talagsaon natong abilidad. Pero once gani nga mabutas pangidaron mawa ra man gyud gihapon na, no? Wala nga kining mga butanga nga usahay tagaan natong dakong pagtagad o dako natong bili sa atong pagpakatao dinhi sa kalibutan. Usahay mawa ang yang bili og dili assurance para nato nga maangko nato ni hangtod sa hangtod. Whereas sa makausapa, kinigitawag nato og kinabuhi nga walay katapusan dito sa gingharian sa langit. Once gali nga maangkon nimo ni, why makakuha og makaagaw niini gikan kanimo. Muna nga mga madiyate kung maigsuon, ang importante niini kinahanglan atong hinumduman ang imahin karon nga gihatag ni Jesus. Na kita sa pagkausapa gipahinumduman nga kita iyang mga karnero o siya ang magbalantay. Maayong magbalantay. Di lang man moingon dinhing ordinaryong magbalantay lang. Ang iyang trabaho iguro magbantay kung nasa badong ng karnero. Kundi maayong magbalantay. Tungod kay unas tanan, nagbantay siya nato. Dili lang tungod kay mo'y iyang trabaho, kundi by virtue of His love, no? Sa iyang paghigugma dinhi kanato. O iya kitang gibantayan tungod sa maong gugma. Siya ang gitawag nato maghatag natos gitawag nato pagtultol sa maayong sibsibanan.
Siya kanunay naghatag nato og tubig nga mainom. Og siya posibleng manalipod nato diha mismo sa pag-atake sa uban nga mga mananap. Mo na nga usahay sa magkarnero di ta kasabot, no? Pero kung tugutan lang nato nga maminaw lang ta at all time sa iyang tingog, musunod lang ta sa iyang gitungtog paggiya kanato, ang tanan ato gyud nga makabot ug atong masinati ang gikinahanglan diha mismo sa atong lawig padulong sa pagkabot nining gitawag og kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga pinati kung maigsuon atong yampo nga sa tanang higayon, kita kanunay nga mohatag umutahan sa atong kagulingon ngadto kaniya aron sa ingon na magmalampuson kita sa pagsud sa kinabuhi nga walay katapusan didto sa gingharian sa langit.